ako nangingon kining Article 4 man god nga sa impeachment karon ni Vice President Sara Duterte medyo alanganin gyud ning maong article mahigala, no? Ila yung gipugos. Dili ko mohukom sa uban ha, kay basin makabawi sila sa uban nga mga articles. O proceed sila sa laing articles of impeachment. But kini nga particular article mahigala tulo ka witnesses ha. Timan kining tulo ka mga witnesses pulos gid taga NBI. May buntag sa mga taga-NBI, kasabutan mahigala unsa ka mga maayo ning taga-NBI, labi na sa investigation, ug uban pa. Pero kinilang gi-present mahigala ining kang Sara magod. Kana bang, kana bitawng alaganin pa, no? Nga kinini ang nasuguan na po ning taon. Tanaw na ko mga kaigalaan, kinini bitawng, og ikaw may ingnon god sa pagbalibad ni mga taga-NBI ka, kining NBI man god under ni sa DOJ. O niya, kining DOJ, under man mahigalas presidente. Kinini ang katawanan, no? O niya, gikan pa ni Kalilong, actually ko imong i-evaluate to, si Kalilong, kato first witness, ikaduha si Lutok, mas gabi-gabi ning kamatibag, kay panahon mahigala sa presko ni Saras, matibag wa pa gyud sa NBI. Bita-bitahan na lang ganito si Kalilong kay at least, empleyado naman sa NBI at the time. Naman sa cybercrime unit. Kadto po si Lutok, empleyado na po to siya mahigala sa kwan. Kinini ang NBI mga higala, karon regional director siya sa BARM. But at the time, siya man mauhid yapon cybercrime unit. Kini gyud matibag kay karon pa lang gining February na suod sa NBI. Dili ni taga NBI kani adto. Kana bang kay gi-appoint ni BBM President Bongbong Marcos, so siya mo na NBI director. Dili gyud sa insider diha sa NBI. So muna magkapangutana kung sa kay ang testigo ini. Tuod man pag testigo mingon siya nga duna kuno slay kadto lagi itong duna sa memorandum nga nag-create siya mahigala og task force unya kuno dunay threat si Sara katong yang threat ni Sara November 2024 pa to pero baton pang matibag kana nga threat active, open, and continuous. Mahikatawa lang ka mga sukid ng paminaw, no? Kinini ang bibita-bita tatos matibag og pag dili sa mo'y director at the time pero naa na siya ba? Insider siya ba? Organic siya ba Inday Maris? Diya sa NBI. Takuan ka kanang organic ba ki? Organic. Katawa lang sa Idol Boy ki. Kana bang taga-NBI na gyukandaan, niya at that time, para ba ni Lutok? Si Lutok gani mahigalang. Nagkamuritsing pag pangutana na. Pero at least taga-NBI sa daan. Kini si matibag mangudili ni taga-NBI. Lahi ni iyang kuan ba niya, natudlo lang, kay appointed lagi mahigala ni BBM. So siya gitudlo. At that time, ang director mahigala si Santiago. Retired Judge Santiago. So manang kakuan ka unsa kay testimonya ining matibag. Sus pag testimonya gahapon mga sukitig paminaw didto gyud. Mana ako makaingon ta mahigala hasta patug affidavit mga sukitig paminaw labihan Ginoo ko. Mana makaingon ko nga malagmit strategy siguro na ni Sara Duterte ni or mao na baka ni iyang kuan kay tanaw nag-cross examine kini sa attorney Binluan junior associate ni sa Fortune Law Office. Mga junior pa ni sila. Ang founding partner ko na lang Fortune Law Office, Fortune Narbasa Law Office, kung man na Fortune Narbasa Salazar. Ang founding chairman na si Siegfried Fortune, lahi po to Raymond Fortune, lahi po to ilang kuan. Kini Siegfried Fortune o kadto si Narbasa. Straight to the point. May founding partners. So, ang gipadadaan lang nila mga junior associates, kaya lang na ninyo sa matibag, ha? I don't know kung kanusaan na mutunga sporton, mutunga ba na, kay tanaw na ko, bisag si Sheila mo ilang giingon nga mo lead counsel, ang founding partner magod sa ilang law office, kanis sporton. Nya kanis sporton, apil ni sa defense team ni Irap kanadto. Kani Presidente Irap Estrada. Sila ning mga kuyugan ni Estelito Mendoza. So, og moingon ka og kanang trial gyud nga experience o moingon ka mahigala ka ng combatant nga tuag gyud mahigala kasabot gyud sa Giras Korte kini sporton. Akong gipresume nga
Moto nga ni sporto siguro gyud kay kuan gud ni. Haiba ni nang mo nangita kuan ni pero sa pagkakaroon pa lang ug maohon ni mahigala nga murag tan-aw siguro na kaya raman kay ang nag-cross examine si Binluan, junior partner na, mga junior associates lang na. Mga bata ba may gipada lang dito. Pero bisag mga bata ra gipada ni hangos si matibag. Uy. Muna kay hunahuna tadi ko imagine og ibutan ta lang presumable kini sporton mahigala man tigo magin eskorte. Ha? Gipadad-an na ning mga junior, mga bata lang kamulan diha. Kaya ra na ninyo. Maklaro god sa microphone ang hangos ni Matibag. Ato lang yagi katawa. Yagi talaga katawa. Tawa. Kini bata pa man ni si Binluan. O makita ni mo mahigala ang iyang experience basko usgado. Di pag sa pulo si mga maayo sila. Pero medyo bata-bata pag ibang katong mga og sa manok pag katong guwang-guwang sporton gyud ta. Pero I don't know unsay ni tabo may galang forton mutunga ba ka ni sa di ba ka tan-aw sa balik o sa Manila ila ba ka ning strategy ba lang. Kay sa una man panahon ni Irap sa diyang impeach si Irap ang ilang lead counsel si Estelito Mendoza. Si Estelito Mendoza ni Bira sa tanang kwan gyud siya gyud mo i-frontliner nya naa dito si Chief Justice retired Justice Narvasa. Naa dito mahigala tong mga anduha ka furto naa dito. Isa pa to ilang mga Flaminiano mo na ilang mga council. Bugat to ilang mga council. Pero ang lead council si Estelito Mendoza mo gi frontliner pirmi. Nya panahon po ni Corona, bantay kanday mares si Justice Serafin Cuevas mo po i-lead council. Ano agyo diha. Pero karon mo naman ni butanta si Sheila mo i-lead council, hindi man si Sheila mo sige nang naa frontliner. Si Fortune mo ay ila mahigalang founding partner sa Fortune Narvasa Law Office. Kanang wa man Fortune dia. Malagmit mahigalang usa ba kanilang nahitabo nila or strategy ni nila nga kamulang na mga bata kaya laban ninyo na tanawa ni hango sa mga ganina. Wala mo una ko. Ang Top Gun silang law office wa pa mo gawas. Ang Top Gun wa pa mo gawas. Kay ato mang ipresom si Fortune may Top Gun. Siya man maoy founding partner. So ang gipada kini mga bata pa man ni bag-o running na. Nya mo gipada dito, hunahuna siguro na nga. Ikaw lang diha. Kaya ra ninyo mga bata dalawan hangos man ganit. Malalim ka mahigala. Ato i-discuss ha. Imagine, affidavit mahigalang Las Cañas. Wa pa'y original firma. Wa pa notaryo. Ngano man taon tong nakalusot man to in the first place. Katong pag-object mahigala nakalusot sa objection. Sige lang. Pag cross examination dito ni resulta. Ato lang iagi katawa mga kagalaan ha kay isod sa gayo og kuan. Amoingon ko kini mga lawyers tanan na ada pulo sa mga maayo. Pero ming kay Top Gun mahigala kini bang di man bata pa man si Binluan. Ang ilang founding partner mga higala kadto man sa Sporton. Sa ko nahibaw-an kini Sporton usa na sa mga kuan defense team man ning Irap sa una. Wa pa mo gawas. Gipadadaan lang silang mga junior associates pero tan-aw siguro na basig pagkabot silang law office nga kamo lang dito okay raman tanawan ni hangos sa mga ganina. At talaga agi katawa mahigala. Kay unsa may itestimonya gud anang Binluan ani kuan ni Matibag in the first place bisa pag di pa i-present nimo makapangutan naman gyud ka nga. Unsa may ang i-testify nga karon lang tuiga sa nahimong NBI director. Nya dili siya insider sa NBI. With due respect sa mga taga-NBI nga naminaw to, kaya daghan na naminaw to taga-NBI, kaya bawo ta mahigala nga mga maayong laki ni taga-NBI. Mga maayo ni sa investigation, pero kini mo ko sa Matibag, kini sa si Tuan Lutok o kini si Kalilong, ako'y naluoy nila mga kaigsunan. Kadto si Kalilong o si Lutok, medyo naluoy ta kay tanaw na ko na suguan na bitaw nga kanang
wa kabalibad taon ba? Pero kini si Matibag murag wala ni inasuguan mo ni volunteer ni. Kalawa di pag ditson lang ta ni Pia Cayetano daw me kay si Pia Cayetano may galas dili pa ta moadto sa cross examination. Si Pia nangutan na sad mga kaigalan porbida gi remind si Luis Troy nga do your job sad mo, do your job. Ano i-present mo nga affidavit in town? Imagine ka, affidavit nga tong Las Cañas, ipa-identify ni mo ni Matibag, nga dili man na si Matibag mo nag-execute anang affidavit. Pero nakalusot to mahigala nga kuan ha, nakalusot. Pag cross-examination dito, gitiwasan pang Pia mahigala, nanaingan sa Luistro nga, do your job. Kuan na, himuan yung trabaho. Ato paminaw si Pia Cayetano mahigala. Okay, sige ko Nims. Do you consider Las Canas an important witness for you, for the prosecution? With all due respect, Your Honor, the purpose of the testimony is to present what transpired during the investigation of the Special Task Force. As to whether or not what probative value it holds, it is not part actually of the decision of the prosecution, as what we are intending to do here is to present only what happened during the investigation of the NBI, Your Honor. Mr. Presiding Officer, the rules of evidence are very clear. You either present a witness who provides your testimony, or you present a document. And in terms of documents, Rule 132, Section 19, says there are two classes of documents, public documents and private documents. Included in public documents are documents acknowledged before a notary public. Yung pinakitang document is not acknowledged by a notary public. Okay, Pwede naman din posa. ang private document. Posa. Kini na ba mahigalang wa manotaryohe nga document? Anong gipresentar man ang dokumento wa may notaryo na? Ipa-identify ni mo ni Matibag, hindi man akang Matibag nga affidavit. Dito kakatawanan mga sugid paminaw. Unya, kinini ang tarawa, si Lacson na ba? Concern na ba kay Lacson anang documents kanang affidavit bitaw nga way ano na ikakulian sa notaryo? Numdo mo ni Orly Gutisa. Kadto si Orly Gutisa, ex-Marines, nga pag testimonya niya dito, consistent sa testimonya, gi-cross-examine ko to nila, pero maayong pagkatubag. Pero gipangitaan tog ligas kay kuno ang nang notaryo, may limod, katong nang notaryo, may limod. Na ay notaryo ha, pero nilimod nga, dili kuno siya may nang notaryo. So kinsa man dito sa ilang law office ang nang notaryo, ngano na may notarial seal? Pero concern kas Lacson, wa na to, di na kay wa to, di na to maokay, na ay notaryo, pero nilimod ang abogado nga nang notaryo. Nya karon ni presentas na mas grabe ning kang Las Cañas kay wa gyud mga higalay notaryo. Katong kang Gutisa may kilala, lisunon man to kung iya notaryo. Kay mingaw sa Gutisa na notaryohan gana. Ang katong abogado nga notaryo yung sa dili, asa man nakakuag seal. Malagmit ang abogado may nagnotaryo ni limod lang or dunay mga sekretary sa law office nga mo inipirma. Kay nganong makuha ditong seal de sa abogado? Ang katong number day notarial seal niya og ang mga numbers niya. Kay naa man na mahigalay document number, naman ay book number, ngano nakuha man. So naay notaryo tong kang Gutisa pero gipaligasan nila. Kining kang Las Cañas mahigala nga affidavit kuntahay. Unsa magtawag affidavit ini nga wa may notaryo wa man gan impirma ni? Si Lacson concern kayo sa kang Gutisa kay dunay kakulian sa notaryo. Nya kining kang Las Cañas kay wa man gyud notaryo.